makuha ang atensyon sa mga tinun-an sa online classes, ilabi na sa grade level, ani ay magtutudlo nga nag-trending sa social media tungod sa susamag musical play niya nga pamaagi sa pagtudlo. Kini ang report ni Femery Dumabo. Apektado usab sa pandemya sa COVID-19 ang mga naandang pamaagi sa pagtudlo, sama na lang sa face-to-face learning. Tungod sa pandemya, gigamit ang nagkariyang modalities sama sa modular distance learning ug online classes. Aron pagdani sa iyang mga tinun-an sa grade 1, 2, 3 ug grade 4, kining music teacher sa pribadong tungaan sa Dakbayan sa Sugbo, misagop sa theatrical musical play presentation sa iyang pagtudlo. Ang parte sa creative niyang pagtudlo ang gi-upload online nga nag-trending dayon naman sa duha ka adlaw. When you read, you begin with ABC. When you sing, you begin with Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. The first three notes just happen to be an encouragement for the children to listen to me and to learn also the concept of the pitches and the notes. Moto akong example, akong gikanta ang song from the Sound of Music. Tinguha ni Teacher Jereline nga maka-inspire sa ubang mga magtutudlo ang iyang mga post. Iyang giangkon nga frustrated musical artist siya ug kanhi sakop sa ilang university choral ug mo'y iyang gigamit karon sa iyang pagtudlo. Ug gisampulan kita mga kapuso ni Teacher Jereline sa iyang teaching skills. Correct. We are going to have lots of melodies. So let's have this as an example. Repeat after me. So, do, la, fa, mi, do, re. Gawas nga gikinahanglan ng taas nga pasensya, pagka masinabtanon ug kahibaw sa gitudlo. Alang kang Teacher Jereline, gikinahanglan usab ang pagkamamugnaon o gugma sa mga tinun-an. Please don't forget, ayaw kalimti kung unsay rason nganong nagtudlo ta, nganong ato ning gipili nga career. Kay all of these things are for the kids. So para sa bata, para sa kaugmaon sa atong nasod. Oba ni Cleofer Lumayag, ako sa Femery Dumabok. Balitang Bisdak.